Gibuksan na ang the 5th Asian Apostolic Congress on the Mercy sa usa ka santos nga misa. Gisaulog kini uban ni Arsobispo Charles Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines. Unang gituki ni Malolos Bishop Dennis Villarojo ang tema sa balaang banay nga mo'y modelo sa paglaom sa katilingban. Iyang gipalanog nga sa panimay unang nasakitan ang tao apan sa panimay usab makaplagan ang kahupayan niini. Sa dul-an 2,600 ka mga delegates, 2,355 niini mga Pinoy. 174 mga international delegates. Samtang kapinusab sa 500 ang mutambong sa Oktubre 18 sa katapusang adlaw sa Congress. Gipahibaw ni Monsignor Marnel Mejia in charge sa kalihukan nga tapuson kini sa Grand Solemn Foot Procession sa Oktubre 19 sa alas 4:30 sa kadlawon nga magsugod sa uptown area hangtod na sa Basilica Minore del Santo Niño. Tulo ka mga imahen sa mga santos nga ang iprosesyon nga nahimong kabahid sa pagsabwag sa debosyon sa Divine Mercy. Naglakip kini sa Divine Mercy, Santa Faustina ug St. John Paul II. Amo ang gihatagan no tagad kamo man ni ang kaygayunan sa tanan nga makapil ang solemn procession to culminate the 5th AACOM or ACOM. Ang solemn procession muna sa October 19, Saturday, at 4:30 in the morning. Kami sa committee, nag-auha gayod nga atuning pagatampungan dili tungod kay mutambong ta kay kita mga buutan nga mga katawhan kay dili kita tanan mga makasasala nagkinahanglan ta sa kaluoy sa Ginoo. The mayor gave his 100% support in this activity, this event.